Ang pagkaguba sa barko. Gawa Kapitulo 27 versikulo 39 hanggang 44. Pagkabuntag, wala mahibaloy sa mga tripulante kon unsang islaha ang among nahimutangan, apan may nakita sila nga o sa kanatago nga bahin sa dagat nga may baybayon, yuso nagkasabot sila nga didto nila ipadunggo ang barko. Busagi pamutol nila ang mga pisi nga gihigot sa mga angkla. Gihubad usab nila ang mga pisi nga gihigot sa timon. Ug giisa nila ang layag sa dulong aron paliron sila padulong sa baybayon. Apan samtang naglawig sila, misagyad ang barko sa mabaw ug miungot ang iyang dulong. Ang likod na anam og kabungkag tungod sa kakusog sa hampak sa mga balod. Pamatyon untes sa mga sundalo ang tanang mga priso aron walay makalangoy padulong sa daplin ug makaikyas. Apan gipugngan sila sa ilang kapitan tungod kay gusto niya nga luwason si Pablo. Mimando siya nga mulukso una ang tanang makahibalumulangoy, ug magpadaplin. Ang dili kahibalumulangoy, musunod nga magkapiat lang sa mga tabla ug mga bahin sa barko nga ng lutaw. Maukadto ang among gihimo, ug tanan kami nakaabot sa baybayon nga wala maunsa.